Ani ay makapahinuklog nga istorya tungod kay way kapriti misuway og langoy ang 45 anyos nga mamasurahay gikan sa Dakban Sugbo paingon unta ngadto sa lalawigan sa Bohol aron lang makaduaw sa lubnganan sa iyang mga mahal sa kinabuhi. Na-rescue siya sa mga sakop sa bantay dagat sa Tarisay. Anay report ni Luan Mirondina. Ay magani sugod og langoy di indapita diha tangke di indapita. Ay sa RP. Sa mga isarpe dito gani sugod og langoy. Oh, ano siya? Ya, nagtuog yung nga maabot ka sa bohol. Ako, labas siya rin mo. Basta kita ako kusakyan eh. Nihinit, abot na Japon ko rin. Ito, mahala lang ako. Basta kita ako, nagyay ako, looy. Aron pagtino sa pangisip sa 45 anyos nga mamasurahay nga si Sefrino Angko, gipaubos siya sa drug test pinaagi sa abag sa taga City Health Office. Gisusi usab ang iyang panglawas kun wa bay mga bunog o gi-check ang iyang blood pressure. But so far, we have determined that he is not suffering from any acute psychotic episode. Dili, okay ra siya. No, sober siya. Nakita atong di-drug test para sure lang kita. Kay usahay ra ba unpredictable ganing mga guan, okay man, negative man siya. Nakigalayon usab ang DSWD Talisay sa DSWD Carmen Bohol, diin lumad nga molupyo si Sefrino. Atong ipa-assess ma'am, assessment kung as to the capacity nga mo take care ani niya. Oo kay kaning mag-conduct sila og assessment kay nag-disclose man siya nga orphan na siya, wala siya nga magpapa. So ang iyang nearest relative may atong turnover. Mato ni Sefrino, unom ka tuig na ang nilabay. Sukad siya nanimpa dinhi sa Sugbo, isip tigbantay sa anak sa iyang igagaw. Apan ang luod siya human makasabi ug nanimpad na lang siyang kaugalingon, pinaagi sa pagpamasura. Ning naghinangat nga kalag-kalag o adlaw sa mga binatay, nakahukom siya pagbalik sa Bohol aron moduaw sa lubnganan sa iyang pamilya. Maasin daw ako makauli. Para lang makatanda ko sa mga papag, kalagalag. Dugdugay na ako kuli sa mga unom na katuig. Malito ko na una-una. Mato ni Sefrino, alas 11 Sabado sa gabi, nanukad siya paglangoy sa may adwana ug pagka alas 8:30 sa buntag kagahapon. Nabangalad siya sa mga sakop sa bantay dagat sa may Pungaton Reef. Sulag mausab nga usa ka sakop sa bantay dagat ang iyang kaapelyedo. Nakakita ang usa ka mananagat nga naglangoy-langoy siya kuag styrofoam nga gamay. Nya gi-rescue na niadto sa bantay dagat gi-report. Nya ato nga tayo ma'am kay naay bagyo gidaking ang patrol boat. So ang katong municipal officer Fox nato nidto ni sakay ang usa ka membro sa bantay dagat nga si Roel Labajo. Gi-rescue ni siya. Sugdan og bikog tuo kamot. Di na balihon ko ako ipaway. Dugay kay mo kuan sa bagay kay dako star po magigunitan. Wa pa matay mao na ito padal nga. Miabag usab kang Sefrino si Konsehal Antonio Bacaltos Jr., Chair sa Committee on Environment o gipalitan siya og ticket aron makasakay og fast craft paingon sa Bohol karong hapon. So kini siya nibati sa kuinin niya kay farmer siya. So nakapangayo ta diri sa silong og kaning liso bitaw nga iyang itanom unya ngadto nigabot niya sa Bohol. Hilabihan ang pasalamat ni Sefrino kinsa mihulagway nga daw nahatagan siya og ikaduhang kinabuhi human maluwas gikan sa diriyot nga pagkalumos. Palabay ko dako mga palabay ko dako tabangan ko. Luan Mirondina, Balitang Basta.